kaugalingon mo. Wa babae. Karon kayo magpatid-patid kag lata ron anam kag buang gud sud kay RUGBY. RUGBY. Boom. Hey guys, welcome guys sa atong channel nga Suyaon Ka TV. So karon guys, mag-review na sa tag usa ka legendary band diri sa Cebu City guys, mao ang Missing Pilimon sa kanta nga Soroy Soroy guys. So sige ato nang sugdan guys. Klaro jud guys ba nga kanang manukaray gid ba kay before mo god mo minaw mig Missing Pilimon guys, ma-excite gid mi syempre. Late 2000 guys kanang ang banda man god na Bisrak mo ipag sulbong ba, so relaxing kay paminawon gyud nga makadungog kag matirtang ni mga kanta ba which is ang Cebuano ba mga Bisrak, so ayos jud kay paminawon ni Missing Pilimon guys. Ipaagi lang ug lakbay-lakbay, ipatid labay-labay sa latang nga gamay, ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, luyo niya sa tungog katawa, tanawon taog may kalipay ba. So sa una gud guys, maglakaw-lakaw ka guys sa una, magpatid-patid kag lata sa daan guys, okay ra jud kayo, wagi mga judgmental nga tao sa unang panahon. So karon kayo magpatid-patid kag lata ron anam kag buang gud, so lahi kayo sa una ug karon. Sa isang buntag sugod na paglakaw, kaya nga adlaw sa imong palit di ba sakit ang kadalanan sa atong dagbayan, gubot paslukot pasingkat mahugmaan. So sa una ra gid nang gubot sa daan guys sa una ra gid, before ra gid nasa dili na day karon, mas nisamot siguro karon ka traffic tungod sa kadaghang sakyanan. So sa una day sa pagkuanan ni nila nga kanta guys, sa pagsuwat, so gubot na jud king daan sa syudad sa una day. Sige guys, padayon ta guys. Ayaw pagmahal, ayaw bayagin ang awa, kakaangay, kaya makita mo bigo, kaugalingon mo. Wa babae. Dalang dulon gamay lang gud gihapon, ang gasining sulod, balay naron sa buyog. So guys, kanang gasini guys, mura na siya, kuan man na siya sa una guys, murag nakaabot mo kuan na. Kanang gasini nilang gitawag kay mao man na ang murag tindahan. Tindahan na siya guys, mura na siya Happy Mart, mga inana ba, pero nasunog na siya. So but lang sa hinungdan sa sunog, mao na ang gasini. Okay guys, padayon ta guys. May mga batang naghingos tutos, amin ni mong pansit, apan di ay mapilit. Kana guys, daghan sa kina guys, nasa ilawom sa kanang kuan ay are kaskulon. Sus, magabian ka. Daghan kay mga bata di magkuputo ka ng plastic niya ang sud kay RUGBY. RUGBY. Boom! Buto din na siya. Ibaw na mo unsa na. Because to Bobby Jones Avenue, you gotta say it cool. Murabuga Mercado, but you're on there we can't express. Ikaw what's up, police? Ibagi lang ang lakbay-lakbay, patid-labay. Kubaw guys, murag ilang tukar guys ba. Basic ra gyud nga banda ba kanang jolly jamming. Binag mag-inom ka kanang kuan, maminaw ka, jamming kay lang tukar, murag makainomdom ko sa mga artist na to sa Manila, pareha ng parokya ni Edgar, Shakul, mga inana nga klase nga kuan ba, nga tirada sa music ba. Mao din na siya ang anang uso atong panahon na siguro nila, jolly ra kay ba. Simple ra kay siya ba. Laban sa latang nga gamay, ang mga kahilayan nga milumay, kang dudong ug inday, luyo niya sa Wa babae. tawa, tanawon taog may kalipay ba. Ay tugot nga sa frente ka matukman, kayo sahay sa larsyan, sakit ang diyan. Kana guys, kana sa puente guys, before wala pa na libulis ang Larsian guys, daghan jud kana siya mga on dia, mura man na siya kanang kuan gud kananan ba.
ng mga barbecue ara diha. So uso mo kina sa una labi na gabi na sadya mo ng 20 sa una guys kanang ara magsuruyan ba tong mga tao na maligag mga balot diha skilid mga balot bindor na to diha nya nang larsyan dako inang larsyan sa una barbecuehan gina siya kananan ba. So lami sana siya mga pagkaon diha pud. Di ada lorna di masese ay manda sa tigaw maaga na pugaw. Gusto pa yung Jones Avenue, you gotta say it good. Kanang Jones Avenue guys sa Cebu proper guys mao na siya ang dan nga kanang murag main gina siya main road gina siya sa Cebu City kanang Jones Avenue gikan sa Puente Circle guys padung na dito sa Colon man siya Jones Avenue. Mura-mura Americano, the girls will meet the money soon. Cause finance na puhon, ibagi lang lakbay, pati lakbay. Sa latang agamay, ang mga kahilayan nga milumay. Kang dudurog hinday, uyun niya sa kong katawa. Kanaw-tawag may kalibaba. Oh! Para pa pa pa. Para pa pa pa. Para pa pa pa. Grabe gining missing pilimon guys bitaw ako sukad sa una guys usa gini siya sa banda nga nang nindot gid sila musuwat og lyrics ba kana ganing ang lyrics nila nga gisuwat ba kay murag kanang experience or dili kanang ilag yung isuwat ug unsay nakita ug unsay panghitabo diri sa syudad ba luka kuan mo gani sila guys kanang mao ni silang bandaha nga isas pinakadugay nga naghimo og kanang kanta nga binisaya. So mao ni siyang missing pilimon guys. Ang mall sa Cebu, may Ayala Shumart, may Kagunog Happy Mart, third trip. Kana siya guys, kana mo na siyang mga lugar diri sa Cebu guys nga kanang medyo karaan na gyud. Kanang gipang kuan niya mo nang mga lugar nga suruyanan gyud ba. Kana siya. 32, 51 ug 82, mga cellphone kilab ni sa pinderog mali. Pinumdum jo sa una guys. Di ko kalimot anong mga klasiya sa cellphone gyud. Nagtrabaho pa ako sa MEP sa una guys. So nakapalit kog cellphone guys. Gitiguman ko na siya 3 months ang sweldo. So ang available sa una wa pa may Android. So ang available sa una 5110, 3210, 3310, 3315. Nya akong kwarta guys kay 35 raman. So akong palito nung sa una 3315 nya ang 3315 sa una mga 48 man 4800 nya ang kwarta dili man kaigo. So nipalit lang ko kuan 3210 kaya ang 3210 sa una kuan naman siya 3400 kapin. So mao ginay first na kong cellphone guys. Kanang 3210 kanang murag safeguard ba. So mao na cellphone ako sa una guys. Wala pa may Android o kanang mga iOS. Gusto pa ng Jones Avenue, you gotta say it cool. Mura-mura Americano, the city smells of guns and goons. No more candies and balloons. Ibahagi lang og lakbay, pati lakbay. Bitaw guys, sus og mabalik pa lang gid ang panahon sa una guys ba nga dili pareha karon labi na karon nag-pandemic na nagyatay itong kinabuhi guys. Kuha na kayo. Delikado, strikto sa unang panahon. Sus, lakaw lang ka. Patid ka sa lata, wag yung problema mga tao. Wa ka bae. Karon tungod sa kadaghan na manggudta niya, traffic na kayo, daghan na kay standby, daghan na kay grupo-grupo. So dili na gid siya usual nga pareha sa una ba nga ubos ri kay kalipay ang mga tao sa una, makakita ka ng kuan kanang kalingawan, maay na kayo ana. So lahi gid dako kay kalahian kausaban gid. Tayo na kayo. Ang mga kahilayan nga milumay, kang dudungog inday, luyo niya sa tong katawa. Tanaw-tawag may kalibaba. Ipagilagot lang, balak-balik, pati labay-labay. Kabantay ka guys nang maminaw ka ba kanang
labi na pure Bisaya gid ka or ganahan jud ka sa mga Bisaya nga kanta nya, may sweet na imong kanta. Ang ilang klase sa music ba murag ganahan gid ka mo sabay ba makasabay gid ka sa ilang kuan sa klase nga music kay medyo kuan naman siya basic nga bandra ba. Diri ra gidaog sa lyrics ba nya sa pag-arrange ba nindot mo sa pag-arrange sa yang lyrics. Ibahagi lang ang lakbayan, bati labay. Ibahagi lang ang lakbayan, bati labay. Ibahagi lang ang lakbayan, bati labay. Kana siya guys, mo na siyang kanta sa Missing Pilimon nga Suroy-Suroy guys, o buhi pang Handuraw. So kanang Handuraw sa una guys, mura na siya kanang kantahanan gani sa mga Bisaya nga banda. O kanang Handuraw, ato na sila mo kanta dito. Yan ay mga ilimnon, ana mo gina siya bali isa sa lugar nga ang mga Bisaya nga banda guys ba, og medyo ilado na ka adto ka patukaron, pwede na ka katukar dito. So sa una mong usara ka FM station ang di-support sa Bisrak sa una, og wala ko masayop ang katurang 89.1 man siguro to. Smash Radio. Nakalimot lang jud ko kinsa tong DJ nga ni-support gud sa Bisrak guys. So diri ni sulbong ang Bisrak pagtukar na dito sa station. Nakalimot ko Smash FM siya pero nakalimot ko kinsa toy specific ka DJ. So mo ni siya guys, ato ang review karon ang legend nga kanta sa Missing Pilimon ang Suroy-Suroy. Mo ni siya atong gi-review ron, which is approve ko ani kay syempre proud Bisaya, proud Kapilimon gud tagot. So hopefully guys naganahan mo sa atong music nga gi-review karon so far, then hopefully sad mo subscribe mo sa channel nga Suyaon Ka TV para daghan patag review nga mga Bisrak, mga Bisayang rapper nga atong ma-review ilang mga kanta, ug unsa kanindot mo mubahig sila lyrics nga isama nila sa beat pod ba sa ilang kanta. So guys, salamat kayo o welcome sa Suyaon Ka TV.